Santos, Paul, Vincent, Vicente, Luzminda, Krista, Luis, offered by Cresfir and Silwin Abejo. Manuel Sr., Manuel Jr., Novena, Antonia, Romeo, offered by Lucille. Father Constantino Navalas. Valencia, Vera Anyola, Amelia, Magdalena, Bizardo, Maria, Cecilia, Salud, Vicente, Senior, Nicolas, Apolinaria, Pastora, Aniceto, Catalina, Nemesio, Olimpia, Stanislao, Renerio, Juan, Helen, Manuel, Agnes, Maximo, Leia, Elmer, Roda, Melindres, Laurente, Tessie, Clara, Raimundo, Pilarica, Leia, Sanico Veloso, Solante, Melindres, Gerardo, Carmencita, Beatriz, Alfonso Jr., Felicissima, Lourdes, Simon, Petra, Alfredo, Julieta, Josephine, Edna, Miguel Sr., Miguel Jr., Junicio, Roda, Abinicio, Joy, Wilfredo, Juanita, Victor, Arturo, and all souls by Lisa, Master the souls of Silvia and Herino Binondo, Leonela, Andres, Epitacio, Domingo Jr., Kino, Fabio, Eugenia, Danilo, Rodolfo Sr., Rodolfo Jr., Jose, Rosita, Pasita, Eulalia, Eulogia, Magdalena, Lucilito, Jomar, Mark Kevin, Vicente, Lolita, Cardinal Ricardo Vidal, Reverend Father Jose La Peña, Monsignor Carlito Puno, Father Fernando Suarez, Father Nilo Nemenio, Herminiana, Herminia, Fortunato, Agustin, Gina, Presi, Joan, Paterno, and all souls. Mass for the souls of Clarita, Godofredo, Crescencia, Sosimo, Lucia, Victoria, Pio, Patricio, Perfecta, Ivoni, Ezequiel, Imena, Alper, Rodolfo Carpila, Milagros, Rodis, Jesus Rodis, and for all the unborn babies, aborted babies, all departed relatives and friends, for all people who died from COVID-19, and for all poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Mass for the soul of Jose Adonai Johnson. Thanksgiving for our blessings received for the souls of Simeona Laurente for her birthday, Alfredo, Crescenciana, Regina, Renato, Digoy, Rafael, and all souls in purgatory. Thanksgiving for all blessings received for 60th birthday of Ana Plaza for new job and promotion. Mass for the souls of Judith, Lucio, Briner, Gerardo, Elvira, Nelson, and Celerina. Mass for the soul of Pastor Casquejo. Mass for the soul of Leona Arago. For the soul of Leticia on her first day novena by Fonseca family. Mass for the soul of Benjamin by Mejorada family. Mass for the soul of Maria Alvarado Cruz. Thanksgiving for all graces received, especially for the gift of life offered by Leo Rosel. Petition for safe pregnancy of Cindy through the intercession of St. Joseph, St. Anne, St. Joachim, and Mother Mary, offered by Cindy. Palihog mangluhod kita alang sa tong pag-ampo, alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camumot, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad halangdong Teofilo Camumot, sa paghalad siyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay sa ibayaw sa kadungganan sa altar.
Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog niining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangaliw po kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Atong ibungat ang atong pangayoon. Sa ngalan ni Hesukristo among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa padagadlaw, ilagan namo kadlaw, ubisilawa kami sa among masala. May nga nagawas sa ilo kami nakasala, kanamo dili mo kami tugian sa panlay. Hinanawalo sa kami sa karatan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inanggas Diyos, siyampo kami magkasala, karon sa oras sa kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sagdaning karon sa gahapon, sa mga katuigan ng katapusan. Amen. Prayer for priests. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church. They are needed by souls. They are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priests, take to your heart your sons who are close to you, because of their priestly ordination and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and defend the ideals of consecrated life. Amen. Amen. Saint John Mary Vianney, Pray for us. sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Manindog palihog alang sa Angelus. Sa ngalan sa mahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Inanggon sa lalan sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo kami makasala, karon sa oras sa mga kamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ninik nato sumala sa iyong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo kami makasala, karon sa oras sa mga kamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. Mumpiyo sa uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyampo kami makasala, karon sa oras sa mga kamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Araming tako sa mga gasaan ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod siyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaunta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sigdan grace gahapon sa mga katuigan ng walang katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Soundtrack.
Ginoong Diyos, kaloyana ang imong lungsod. Tungo sa imong gugmanga, walay sukod. Ang mga utang ug o kalapasan, bintang papan sa ugayang rinondumi. Sa ngalan ni Jesus ang maluluwas, isang pitakaroon nga among amahan. Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod. Tungo sa imong gugmanga, walay sukod. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Atong gisaulog karon ang piyesta ni San Joaquin ug Santa Ana, ang mga ginikanan sa Bulahang Birhen Maria. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaloyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, Dios sa among mga katigulangan, imong gihatag sa mga bulahang Joaquin ug Ana ang grasya sa pagkaginikanan ni Maria, ang inahan sa imong anak nga nagpakataw. Pinaagi sa mga pag-ampo nilang duha, itugot usab nga madangat namo ang kaluwasan nga imong gisaad alang sa imong katawhan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Balik kanako o katawhan nga maluibon, kay ako man ang inyong Dios. Magkuha ako usa kaninyo gikan sa matag lungsod, ug duha ka tawo gikan sa matag banay, ug dadon ko kamo balik ngadto sa bukid sa Sion. Hatagan ko kamo mga pangulo nga masinugtanon kanako, ug magdumala sila kaninyo uban sa kahibalo ug kaalam. Unya inigsanay na ninyo pag-ayo, dili na hisgutan sa katawhan ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Dili na kini nila hinumduman, kay dili naman nila kini kinahanglanon, ni magtinguha pa sila pagbuhat og lain. Inigabot na ni adtong higayuna ang Jerusalem tawgon nga trono sa Ginoo, ug adto na didto magsimba kanako ang tanang kanasuran. Dili na sila magbuhat sumala sa sugyot sa tig-a ug dautan nilang kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantay ka na to, mayroon sa usa ka mabalantay, nga nabantay sa iyang panon. Sa kamabalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Sa
wikain mo. Oo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pamati kamo ug sabda ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot ni ini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa o gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, mao ang mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila ni ini, apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit, mao ang mga tao nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin ni ining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi, mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta, mao ang tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, namunga sila. May mamumag tagatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang sambingay sa atong Ebanghelyo karon, sambingay sa magpupugas, naghisgot mahitungod o pagpamunga sa liso nga gitisok, o namunga ang liso kay kini natisok didto sa maayo nga yuta. Sa laing bahin sa kasulatan mingon pod si Jesus nga ang usa ka maayo nga bunga gikan gayud kini sa maayo nga kahoy. Karon atong gisaulog ang piyesta sa mga ginikanan ni Maria, si San Joaquin o si Santa Ana. Pista po di ay karon sa lungsod sa Barili, kay ilang patrona o man si Santa Ana. Si Santa Ana o si San Joaquin, sumala sa tradisyon, mao ang pangalan sa mga ginikanan sa mahal nga Birheng Maria. Wala tay daghan kaayo nga nahibaw-an mahitungod sa ilang kinabuhi. Apan tingali ang labing dako nga nahimo nila sa kalibutan, mao ang ilang maayo nga pagmatuto sa ilang anak nga babay, si Maria. Kay kun unsa si Maria, dako kaayo o kalabutan ang ginikanan nga nagmatuto kaniya. O sayop ta nga si Maria, usa ka babay nga misanong sa pagdawat nga mamahimong inahan sa anak sa Dios nga magpakatao. Lisod ang maong desisyon, gipamalandungan niya pag-ayo ang mga kalisod nga nagapaabot sa unahan, apan si Maria mihimo nining maisog nga desisyon. O kini nagsulti kanato sa kinaiya sa mahal nga Birhen, kung unsa ka strong ang iyahang karakter o dako kay kini og kalabutan sa pagmatuto sa iyang mga ginikanan. Umaw na nga ang hagit nato kita nga dunay mga tao nga ubos sa atong pag-atiman, mga ginikanan sa ilang mga anak, mga apuhan ngadto sa ilang mga apo, kitang tanan adunay katungdanan sa pagmatuto sa mga bata sa paagi
nga maayo kutob sa atong mahimo aron nga sila inigabot sa saktong panahon makasagubang sa mga hagit sa kinabuhi o makahimo o mga maayo nga desisyon sama ni Maria nga tungod sa maayo nga pagmatuto sa iyang ginikanan nagtubo nga maayo nga tao o nihimo og sakto nga mga desisyon sa iyang kinabuhi. Lain nga leksyon nga atong mapupo sa kinabuhi nining duruha ka santos, San Joaquin ug Santa Ana, maong ilang pagkayano sa ilang kinabuhi. Wala sila'y dagko nga gihimo gawas sa ilahang familia, kay nasayod tingali sila ng ilang misyon maura kini isip mga ginikanan sa ilang anak nga babae. Tudluan sa husto, tuudluan sa maayong gawi, tudluan sa pagtuo, mao kini ang ilang misyon nga naaninaw sa ilang pag-ampog pamalandong ug gihatag nila tibok nilang huna-huna ug kasing-kasing pagtuman ining maong misyon pagka matarong pagka makugihon nga ginikanan o mao sab unta kita diha sa pag-ampo ug pamalandong atong aninawon pag-ayo kung unsa ang atong misyon dinhi sa kalibutan. Madako man o magamay, misyon man diha sa imong panimalay, misyon man diha sa mas dako nga katilingban, misyon man diha sa imong propesyon, kung unsa man kana, ihatag ang tibuok nimong kasing-kasing ug una-una commitment para pagbuhat niya ng maong misyon. Sama sa gihimo ni Santa Ana ug San Joaquin, sama sa gihimo sa mahal nga Birhen sa atong Ginoong Jesucristo ug sa tanan nga mga santos. Diha sa pag-ampo, pagpamalandong, nakita nila ang ilang misyon ug ila kining gituman diha sa kadasig, diha sa kakugi. Matud pa sa usa ka poem pag-ampo ni San Oscar Romero, ningon siya, we accomplish in our lifetime only a tiny fraction of the magnificent enterprise that is God's work. But this enables us to do something and to do it very well. It may be incomplete, but it is a beginning, a step along the way, an opportunity for the Lord's grace to enter and do the rest. We may never see the end results, but that is the difference between the master builder and the worker. We are workers, not master builders. Ministers, not messiahs. We are prophets of a future, not our own. End of the quotation. So kung natong tan-awon sa kinabuhi ni Santa Ana, San Joaquin, wala tingali nila masayri niya tungtungura nga ang ilahi ay maayong pagmatuto sa mahal nga Birhen mo resulta sa dako kaayo nga hitabo sa kasaysayan sa kaluwasan nga kining ilang anak nga gimatuto pag-ayo mahimong inahan sa anak sa Dios. Wala nila damha niya tungtungura na sila di ay ang mahimong apuhan sa manunubos sa kalibutan. Ila lang gihimo ang ilang ginakmay nga mga buluhaton sa matag adlaw, pagtudlo sa maayong gawi, pagtudlo sa pagtuo kang Maria, ug unya ang Dios na nga mao'y nagdumala sa tanang hitabo, siya na ang nagpahimutang sa tanan. Kung construction pa kini, kita mga gagmay nga panday lamang, apan ang matuod nga engineer o architect mao ang Ginoong Dios. Siya ang nasayod unsay hitsura sa finished product ugma damlag. Apan sa pagkakaron isip mga ginagmay nga makapanday, kita nagbuhat lamang sa atong buluhaton sa gamayng subok sa construction site nga maoy itahas kanato. Atong buhaton ang atong gagmay nga mga misyon
nining gamayng suok sa kalibutan nga gitugyan sa Dios kanato. Tingali maura kana ang imong misyon, ang imong pagkainahan, pagkaapuhan, pagtudlo sa imong mga anak ug mga apo, panbuhata kana sa paagi nga makugihon ug makanunayon kay kinsay nasayod ang Ginoo ra. Ang bata, ang apo nga imong gitudloan sa husto, tingali gamiton sa Dios ug madamlag sa mga dagko nga mga buhat alang sa iyang gingharian. Manindog kita. Magampo kita ngadto samahan ngang katawhan magpatalinghog sa iyang pulong. Muingon kita, Ginoo patalinghogi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang katawhan sa Dios mamahimong ukab alang sa pulong sa Dios aron mapaabot kini sa pinulungan nga masabtan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sila nga naghupot og buhatang publiko, mga lagad uban ang kamatinud-anon ug kaligdong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga mag-uuma ug sila nga nanagtikad sa yuta, mapanalaninan ug maayong panahon ug abundang ani, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makakaplag o kahupayan o kalipay diha sa mga pulong ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na, mupahulay didto sa langit nung gingharian, nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoong Dios, isulti kanamo ang imong pulong ug aghata kami sa pagpamati niini. Mubunga unta kini ngadto sa Kristohanong pagkinabuhi dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Saiga sako kanimo tungod sa imo kahayo giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong ipakita sa kaayo ngaway suko sa kaayo ngaway suko. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tabuok niyang santos nga simbahan. Dawatan nangamuyo kami Ginoo ang mga halad sa among gugma ug itugot nga mahimo unta kaming tapos sa pag-ambit niya ng maong panalangin nga imong gisaad kang Abraham ug sa iyang kaliwat.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hamon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Angay ug matarong gayod nga sa kanunay ug sa tanang dapit magpasalamat kami kanimo. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Nining malipayong pangilin ni San Joaquin ug Santa Ana diha sa among pagsimba sa imong mahigugmaong laraw nga diha sa imong kaluoy imong gituman ang pagtubos sa tawhanong kaliwat. Uban sa talagsaong pagpangga mipili ikaw og katawhan nga maimong kaugalingon ug sukad pa sa karaang panahon mihimo ikaw og kasabutan uban kanila nga timailhan ug nagpasiuna sa bag-o ug tunhay nga kasabutan nga gitanyag sa tanang katawhan sa yuta. Ug pag-abot na sa takna sa kapuno sa panahon, gihatag mo sa magtiayon nga among gipasidunggan karon ang usa ka anak babay, ang labing putli nga bulahang Birhen Maria, kinsa pinaagi sa imong grasya nagpakataw sa manluluwas ug nipukan ug sa napukan nga katawhan. Busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagadaig kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagapuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Layunan nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagasangyaw kami sa imong kamatayon ug namantala sa imong pagabanhaw. Ginoong Hesus, umarikas sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo,
Nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na ang imong higarian. Mga tuman ang imong abot, dinhi sa yuta sa langit, ang kalangulan mo sa matagal na ihatag ka na mo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, Panginoon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan mo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahong himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibok sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasap kanimo. Ipakita ta pag-inig suunay. O
sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, patagin kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Sulok thy saints forever, forever. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak mahimugso gikan sa mga tao, aron usab ang mga tao mahimugso pag-usab gikan kanimo. Pinaagi sa katingalahang mga misteryo sa imong kaluoy, santusa diha sa Espiritu sa pagkasinagop, kaming imong gibusog sa kalanon sa imong mga anak.
Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at ang dagon ng Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon, atong pagsimbahon.